Ikaw sa electric pan ko. Uy, napagaling si Quinta eh. Ano na kinala sa... Oh, babalik lang. Sa atang kanya. Ay, naghana. Sa birthday na. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Dodong. Then akong basa ng message nagdugang kanimo. Happy birthday. I wish na daghan pang numero nga madugan pa more cakes, candles, lechon and surprises nga maihatag kanako para nimo. Ayaw sa sapot-sapot sa life. We love you so much. My only one, mahal na mahal ka nako, Mama Dodong. Happy birthday, stay safe, stay healthy. Bahalag walay kwarta basta gwapa. Ang among mama. Love you, Mama. Ang nagmamahal, Feli. Thank you. Ay, unsa may imong wish sa imong birthday, ma'am? Kung sa ko ni mo wes. Ang sa imo wes. Ha? Imong wish sa imong birthday. Birthday? Oh, imong wish. Ayo. Kung sa imong ganas imong birthday ba? Anang naa din ha, muray ako. Pero kung magpili, o sa basta kay naihatag Ginoo. Then, mga yara may message ni Ma'am Pili, ma'am. Kung sa imong may kasultingan te. Unsa imo ikasulti ko nung pili? Ha? Unsa ko na imo ikasulti ni pili? Unsay? Unsa imo ikasulti ni pili nga kahatag nimo ani? Mga salamat. Unsa pa na eh? Salamat sa grasya, Inday. Imong hatag. Sige, happy birthday, ma'am. Aling ako daghan pala. Aling ako daghan ug magkabuok. Kaya duha ra. Sa mga dala. Giluklok pero ito mas kabuok. Alang ikuha sa kwento. Ba't kayo mo? Wala sa kwento.
Walay kiss. Walay kiss lola, kiss. Sige. Sana hulo. Huyok, sala, huyok. Wala na ulo. Huyok, sala, huyok. Na mga last pictures imo kikla? Ya, dakuha si mo kikla, oh. Abot na? Palanangin ako Ginoo. Nasa kanunay, nakabit ka, ikabalas ko pa ako. Tagan ko ko. Uwi, nagpagod pa ako. Lamer. Di ko kabot. Di ako sa huyok. Kusga. Dili mo balong lang. Op. Ah.